Yati. Ganyan. Kasi walang pangatang. Wow! Dako ba? Na. Pwede tanong mo ba? Ay, gagmay po. Pataya naman siya eh. Ang buhay naman siya. Tiga-tiga adota. Wala sa dalawang guro. Ano? Wala. Why Dua gid? lang na. Dua lang. Manubo. Tatlo. Kasi may apang dalawang. Tanto lang. Kasi bago butok sa daw. Katig, abi ka dota, no? Tiga adota. Ah, okay na. Mula na siya. Amo na na. Pero yung siya ne. Siya na. Ay, dua lang. Manubo. Siya, di lang niya yung ano. Sunod na eh. Mga tiga adota. Dapat makakon kita kumukumok. Dapat ang income na niya. Kuwan. Ito na, hulog. Patry ko sa gina passion fruit. Passion fruit ang taon. Ang puti na gamay na magkaon. Ang duwa, grabe nga duwa sa passion fruit. Ayun, ano naman, try ko naman taon. Kaya malgari, tanan sila mo ng malgari. Nagsila ka sa do. Naginotox lang.